May gabi sa tanan. Welcome sa atuang kuan kanang naatay i-feature karon nga success story o sa ka student sa una sa Pinoy SEO, and karon iyang i-share ang iyang journey as a VA. So without further ado, atong i-welcome si Mr. Richard Lesondra, no? Hi sa inyo datan, ako dahil si Richard, residing sa Surigao del Sur. Been a BA for about 3 years na siguro. Before ko nag-start to be actually, kabalon ako sa unsay work sa BA, but papagid ko'y grasp kung unsay mga niche, ano ba, mamili man di ay, like, unsay buhaton. Gikan po kong BPO, which is Customer Service Representative. Then, na-discover na ako ang BA through another channel, which is dili pa ang Pinoy SEO. But na-discover po na ako ang SEO tungod ato nga channel, like ano tong lecturer na mo nga, if gusto ka magtagal sa sa VA, mamili kag niche, which is ang na focus sa akong attention is ang SEO. So nag-enroll na po ko atog another niche for SEO, like motong feeling ko nakulangan gani ko siyang tudlo, like gusto na ko ma deep dive unsa pag yung mga lain ginabuhat sa SEO. Motong pag search mo na ako based on my research sa Pinoy SEO, dagan man po graduates, dagan man po yung mga reviews, testimonials about students. So that's why nag-enroll din ko ani Pinoy SEO. So I'm batch 13, guys. Before ko nakasunod og Pinoy SEO, actually na ako isa ka client, like more on task na ako dito GMB pa, dili pa pure SEO. So na kay murag background kibali sa imong kuan SEO work. Yes, katong first na gi-applyan nako, I mean ako nung nag-lecture ba, katong basta di na ako i-mention, basta na dito SEO to siya na topic, but one day lang to, wala murag nakulangan gani ko, gusto ko deep dive, so that's why na-enroll ko sa imo, coach. And luckily nana ko kandaan andam na client before ko nakasulod sa imo mo tong nagpractice din ko, tapos muna din to ilan din ko gisulod as junior SEO dito after maging manager. Sige. So kibali before kanang nga client, una sa tanan kuan din no, unsa imong background sa education? Unsa imong human ba ka, unsa imong gi-graduatean? Ay, sorry. Medyo related noon sa marketing, which is marketing management. So Okay. business ad marketing management. Ayan, okay. No. Sige. So ang kanang pagkuan nimo ang di ba 3 years ka, so kapila na nga client imong GMB or GBP nimo nga client katong imong gi-mention? Luckily, coach, tong pinakauna gyud wato nag-successful kay nag-juggling mo kog BPO o VA ba, which is mali man di ay dapat. Ang gibuhat maguna ko dati kay wala na ko siya gipurso kaayo, kay feeling ko wala koy kuan ba, murag wa pa koy salig sa akong skills gani ato nga time tong nag-BPO ko. Tas Pero unsa siya kanang part-time? Gusto niya full time niya, di man ko ka full time kay nag-BPO ba ako, coach. So lisod Okay, sa time ba ako gi-propose tong first na client na ako is mag part-time lang, di man siya mosugot mo tong wala may nag-successful. Tong second client na didto na naging successful na ay murag mo quit na gid ko aning BPO. So diri na gid ko nag-start antud sa nagtuloy-tuloy. Buyag coach, actually 1 year, mag 1 year na ko this December. Nice. Okay, so kana unsa imong journey after or maski during sa bootcamp, unsa imong nakatunan, unsa imong mas ni-deepen ba imong understanding, unsa ba imong experience kay bali? Yes, actually tong nakasulod na ko sa Pinoy SEO, like hinahinin ako tuon sa kanang mga technicalities, mga kailangan i-remind, mga keyword research, mga na ba. Dito na ako na-realize nga ay kulang pa man di kog knowledge sa SEO. So ang journey yun na ako is the more na
deep mag-learn ka sa SEO, the more na dagan kay matun-an pod like dili lang Google search ang imo matun-an, actually tanan website, mga Facebook, kabalo ka ba unsay need gyud i-optimize ang isa ka thing para lang gyud mo rank siya. So ang journey is upside raman nun coach, nalay mga technicalities na medyo kailangan aralon pa na di mo masabtan sa ako is kay medyo pahapyaw man ang uban nga mga kuan kay di man ta IT di ba lisod bayang IT. So mo to upside raman coach nalay kailangan i-research gyud, kailangan gyud i-research di lang sa tuon mo, kailangan di ka pud sa imong self tun-an pud nimo kung unsay unsa to nga keyword, unsa to na kuan, unsa to na technicalities para lang gyud maibal-an nimo ang SEO. Sige. Unsa kali imong URL sa imong website sa Pinoy SEO? Richard.Lisondra PinoySEO.ph naman to coach. PinoySEO.ph. Oo. Sige, sige. Pero Sige na, so, naghimo ko kuan coach kanang portfolio like kanang Linktree naghimo ko para Linktree, lang okay. magkakabit-kabit ba LinkedIn na website na natanan. At Richard Lisondra naman Linktree At na ano. Richard Lisondra, sige, sige. Richard_Lisondra di ay. Mo di Sige, ako sige. Linktree. Sige. Unsa nang bulan na or batch 13? Unsa to? 13 no? 13 coach. So, February. mga early this year. February to March. This year lang gid February to coach. March. Sige, sige. Okay, so after the bootcamp, unsay nahitabo sa imong career karon? Frankly, nanako sa duha ka client ug isa ka full-time. Ang full-time is pure SEO. Ang isa ka full-time pure SEO pod. GMB SEO ug ang isa is sa GMB lang ko na side katong isa ka full-time na ko tong pinaka yung second client nako kay na may SEO to dati, so ang iya is more on website, ako more on GMB. So duha ka full-time coach, isa ka part-time. Sa Upwork ang isa tong part-time. Asa ka nang nakakitag clients kibali? Online jobs rang duha ka full-time coach katong patong ni atong mga katong before ko sulod sa imo OLG ra to. Ang ikaduha na pod na full-time OLG ra gyapon. Sila nag-reach out actually coach. Gigamit na akong optimization sa online jobs mo tong sila nag-reach out sa ako. Nice. Nagamit. Yun na. Kanang online jobs, search engine naman gyapon na. Once maka-gets ka unsay pamaagi sa SEO, kabalo ka unsaon pag-optimize diya. Sila ra kay coach, sila ra kay nag-reach out sa ako. Do pay ka buok full time ako. Ay kaswerte ba na ako Na bless gyud. Nice. Nakachamba. Sige. So after ato naka-mention ka nga manager na ang imong position. Unsa man na siya nga unsa kindly share about ana. Actually junior essay po ba ito ko nung time na nga napa ko nakasulgog Pinoy SEO. Ang nahitabo man good kay kick out man tong isa namo ka SEO, senior SEO manager, gi-kick out siya kay niya ako may assistant brag junior ba ako iya kaduha. So ang nahitabo gi-kick out siya, akong nipuli, akong ni take over sa iyang work. Halos tanan. Medyo stress gamay kay kailangan mong meeting, kailangan nimo kuan mga accounts digan bagay manager ba ka di lang ba isa, more than 10 actually na websites imo kina tan-aw. So moto ang naitabo is na kick out lang to coach, moto ako ni take over muna na manager ko karon. Asa man na unsay field sa imong clients? Unsay kuan nila industries? Industry real estate. Kay ang kanina client ko magud siya digital agency sa Amerika ba. Dili sa Pinas kay wala man sila nagkuan kay ilaman ni negosyo gyud. So daghan sa client pressure washing, plumbing, ano ba? Okay. Kasi mga klase trades, ba? No, halos. Pero katong isa na client coach, more on real estate lang atong isa ka full-time na ako US gyapon. Ang part-time is healthcare. Lisod ang healthcare coach to be honest. Tong part-time lang sa Upwork ba lisod kaya coach. Lisod mo ba? Lisod ang healthcare. Kay namo kay keywords na dili nila competitive siya. Competitive kaya coach. Yes. Nya volume sa search kay medyo gamay ra nya ikaw pud na na magbago sa healthcare maglisod kag parang pero karon buyag-buyag na rank na siya sa keywords rank 1. Okay. Sige.
also na-unlock na ko ang 6D, so buyag-buyag good Nice. coach. Kay duha Nice. naman ang full time, so un-unlock Mm, coach to be nice thankful for kaindot. good coach. Okay. Sige, as SEO specialist, unsa man imong ika-share nga strategies karon? Based sa Google Core Updates karon, dapat ang imong content is helpful to the future customer, kay mo dyan ang Yeah. pinaka-importante. Kay also the UI o UX, bisan di ta kabalo magkuan, pwede na to i-share sa kaning mga IT na kabalo mag kanang paragod sa Nike, coach kanang Mm. unsay size, unsay color, unsay variant, Jordan ba na ano ba. Kay importante po na kay Google, kay gusto ni Google ang mga tao or mga searcher mag-search sila kanang informative. So Yeah. Nike ang pinaka nindot na example dia for my strategy para makarank gyud ka sa imong kwan. Though grabe siya ka kuti, kay syempre UI UX good na, di ba? Mm. Kailangan nimo i-filter, di ba? So for me as kwan, pero ang old ways like nagyapon ng keyword research, keyword nagyapon na, di ka po nawala. So mao lang to coach. Nice, nice. Kanang unsa imong mga payment method as a freelancer sa imong mga client? As of now, Wise o Yes, Wise. wala na ako naga PayPal, man ako PayPal. Wise karon coach, Wise. Tindot ang Wise. Wise. Ang PayPal mangod kay kuan, daghan Nag-village. deduction especially sa imo pong sa gasend. Gani sobra gyud coach. Mo nang di na ako pasend sa ayong pag PayPal. Daw na may ilaha pero di ko magpasend. How about ang Upwork? Di ba daghan po nag-deduction? Daghan po ano? 0.99 ra coach pag imo i-link ang imo unsa ni I mean imo local bank na ano ba Mm, card. Pwede ra 0.99 pero nagapoy kaltas piso processing fee. Aside sa imuhang website o sa imong Linktree, asa pa man ka pwede makita imuhang kuan? Facebook, pwede ka Facebook, naman Facebook kung gusto Richard nila. Lisondra. Oo. Name. Mm. Pwede po Na kay sa YouTube channel or unsa? Basig na kay kuan. hindi ba ko active si YouTube coach. Kana Sige. Facebook or ako website kay. Kanang website nato coach, pero gusto kina ko Tron pero ako ay na lang Mm. maghimo na lang kog kanang Linktree para diyan na lang sila kung gusto nila mag-search. Mo kuan, mo connect. Mo connect ba? Sige. Okay. Unsa may mga tips nimo sa interview? Sige kana. O unsa may mo ika-share? For me, be honest lang, kung wala kay, for example, baguhan din ka sa SE or baguhan ka sa BA, be honest lang, even though wala kay experience sa in a field, kaya nimo siya i-learn in many things, like maging resourceful ka sa mga butang, Mao. and also sa skills kasi matun-ana na coach, pero kanang Mm. pagiging kuan nimo honest daily, na ba iban mamakak, fake it until Mm. you make it. Sometimes okay na siya pero sometimes daily, kay ang ginapangita ba sa atong client is results, not Yes. performance baya. Mm. So sa ako lang, be honest kung unsay mo natun-an, o be resourceful pod sa interview. Like kung for example mga sila how you do it, then diyan na ka mo magpakitang gyud, showcase nimo kung unsahon nimo na siya, like di lang Google search but on how you do it. Especially kanang kuan no. Um Mm. kanang naa kay mga dili man gyud nimo mahibaw-an tanan. So especially True. mangutana si client, so Mm. potential customer name or potential company, Mm. kabalo ka ni nga tool, kabalo ka ni nga tool. Okay, so Tama. important if dili ka kabalo, just be Gani. honest, pero nindot nga kana again resourceful ka because once you're resourceful, dali nimo matun-an, dali nimo makakuha kag idea unsaon okay pare-pareha ra sa ani. Ana. So especially sa SEO nga field, daghan tag mga tools nga pare-pareha lang, no? Mura redundant lang siya depende sa unsa atong gamiton. Pero once you know the concept how to use them, dali ra i-relate ana kibali. Ana unsay tan-aw nimo mga benefits of working from home or being a VA? Being a BA, daghan actually. Magka-time na ka. For example, kung imuha time is graveyard, kaso dugay lang ka makamata, pero magka-time ka sa other things. Napayuban nga ka ng, kunyari kung kailangan nimo mag-OT,
ay work nimo og Sabado pwede ra pod. Ang benefits is nara ka sa balay. Tas less pollution, less commute, less pod Nice. ang gas, I mean more ang gastos sa kuan noon pagkaon kay Yes. di ba? Pero less lang namin mga less transpo. Hindot na dagan nagag mga nakuan na journey ato nang na istorya. Ito pa may limong line ni share, Chard. For me, kung naay gusto mag-enroll sa Pinoy SEO, worth it gid ang bayad. Even though wala may ka-appeal for mo tong una, but worth it yun. Dili yun nga basta-basta nga tudlo lang. Like sa imo coach, like 3 weeks or maybe 4 weeks ba to? Basta 4 weeks. Pero worth it ang 4 weeks na pagtuon kasi adlaw-adlaw niya as time goes by, ang iyong mga kuan, ang iyong knowledge, kung example wa pa kay client, makapractice ka kay nanay domain, like bitaw niyo ingani nindot na ni kaning practice na daan na hands-on by experience. So para sa ako mo enroll sa Pinoy SEO, good thing diri sila mag-start kay dagan gyud sila matun-an jud. Ayan, okay. Salamat sa way pagdapig-dapig. Wala coach, may bias na coach, tinood na wag gyud. Di agi ko nakatuon po.